gamay na lang gid akong hagbason. Kana na lang yung dihang dapita. Bagluta na sa kong mga kakao bay. Limpyuhan ko ni para managhan ang bunga. Kapuyag apas ni Papa oy. Unsa kay gitrabaho ni Papa? Panidaan ako ni Be. Ay, giluan ng kakao. Rens! Asa man to oy? Bibiyaan man noon ko. Buhato ko diri sa unahan Be. Lah, tura si Rens. Unsa kay gilili niya? Tawgon ako Be. Rens! Uy, kuya! Ikusaba ba kita rin anak ko si Papa? Nagunsa rin si Papa dra. Hiluan na tong kaka kuya! Nga atong kitanom! Ay, salamat! Makaharbis na jud ana. Murag ana jud kuya! Maniid sa ako! Ding! Maniid po ko ding! Kuya! Tanawa na si Papa ron! Hawag kaya mo hagbas oy! Gani ding no! Kuya! Pasalamat ang Papa! Nga mahinlo ng kakao! Murag ana jud na ding! Hawag da mo hagbas oy! Ding! Mao ni teknik para mudaghan ang bunga ani. Ingon na ani ang gitudlo sa kuwa. Para managhan ang bunga. Ya ate unsa pagbunga na pa? Iputol man ani mo. Bitaw pa. Pataka raman mo oy. Mao ni bag-ong uso karon. Tan-awa. Panid tulo ka adlaw ani ding, kuya. Kakita mo bunga. Parting bagaa. Bantay lang ka ba kung may bunga? Impas juga. Bitaw pa. Salig lang ding. Salig lang. Pa, dugayan mo oy. Nangayan man kay ka. Bitaw pa. Magulat god, excited po ni mo oy. Bisa ka muuban pa. Kamu sang rinsoy. Adik ka muuban kuya. Magmahay juga. Sayang kayo. Parte na tong daghan na bunga. Di man ka muuban. Kami lang sang rinsoy. Tara na! Tara sa ka kuya ha! Sige tara tara! Red, grabe na ito bunga ron. Ren, magmahay yun to sa imong kuya ron. Kaya wani uban. Awa, makakita kag perting daghanang bunga. Tara! Awa ding! Perting daghanang bunga no! Grabe! Dagana dyan na! Awa, giingnan ta ka! Ingon ana ang uso karon. Mo nindot kay nga grafting ron. Awa ato nang harbison. Harbison na to. Diri ka sa ubos kay ako na mo harbis dito sa taas. Oh shit! Oh shit! Hina dia! Masig maunsa ka ba? Bantay lang karon. Ding, munaog na ko. Oh, Munaog na ko kay gikapoy na ko diri og pangharbis. Grabe yung bunga. Nakita din ko. Oh shit! Oh shit! tapang de ha. Kading.